Hi! Kumusta? Ang maminaw ug magtuon, makakaton. Kini si Teacher Helen. Kaninyo, naghinam-hinam na nga magtudlo. Aron, walay bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Andam na ba kamo mga kabataan? Andam na ba mo sa atong mga pagtuon karon? Kung andam na, kinahanglan ana-ana din na ang inyong mga modules o di kaya ang inyong mga papel o lapis. Aron, sa atong mga buluhaton, ato kining mabuhat. Karon, ato nang sugdan ang atong mga pagtuon. Ang atong pagatunan mao ang mga kasagarang forma sa mga butang. Sa atong matematika sa grade 1, ikatulong quarter sa atong module 3. Mga bata, ania ang mga forma sa butang. Apan, una nato kanatunan, aduna usa ko'y mga ipakita kaninyo nga mga butang. Unsa man kini? Nakita ninyo? Nakita nato ang ligid. Sa kung atong tan-awon ang ligid, unsa man ang forma niini? Ang forma sa usa ka ligid. Mao kini? Ang forma sa ligid kay lingin. Lingin o alirong. Unsa man kini mga bata? Unsay tawag sa forma sa butang nga ligid? Ang tawag sa iyang forma kay lingin o alirong. Okay, ikaduhang butang. Unsa man kana? Kana usa ka sira sa pultahan. Kamu ba adunay sira sa inyong pultahan? Mao kana ang hulagway sa usa ka pultahan. Karon mangutana ko, unsa man ang forma sa atong pultahan? Karon akong ipaila-ila ang forma sa atong pultahan. Ang forma sa atong pultahan kay rektanggulo o gipat. Unsa daw kadtong mga bata? Rektanggulo. O doon na pay lain ngalan, gitawag kini og gipat. Unsa daw kadto? Rektanggulo o gipat. Aniya pa ang usa ka butang. Tanawa pagayo. Ang TV nga atong nakita karon adunay porma nga tama, kwadrado. Sa English, square. Okay, mao kini ang forma sa TV kay kwadrado o lado. Sige daw. Sunod, unsa man ang inyong nakitaan? Kana usa ka slice o usa ka hiwa sa pizza. Pizza. Nakakaon na ba kamo og pizza? Mga bata? Kung atong hiwaon ang pizza, ingon ani ang iyahang forma. Mangutana ko, unsay forma sa hiwa sa pizza? Ang forma sa maong pizza kay trianggulo. Ug ano na pay laing ngalan niini? Gitlo. Unsa daw ang tawag sa forma sa atong slice sa atong pizza? Itawag kini og trianggulo o gitlo. Sige mga bata, ang mga forma nga atong nakatunan karon mao ang mga forma sa mga butang. Una, ang forma sa ligid, lingin o alirong. Gitawag kini sa English og circle. Unsa daw kadtong mga bata? Gitawag sa English og circle. Ikaduha, ang atong serado sa atong pultahan. Ang forma niini rektanggulo o gipat. Sa English gitawag og rectangle. Unsa daw mga bata? Rectangle.
Sunod ang TV, ang porma sa TV kay kwadrado o lado. Sa Ingles, gitawag kini nga porma nga square. Unsa daw mga bata? Square. Next, sunod. Ang ikaapat, ang porma sa pizza kay triangulo o gitlo. Sa Ingles, gitawag kini og triangle. Otro ha mga bata, triangle. Okay, mao kana ang mga porma sa mga butang. Okay, karon ang mga butang adunay mga porma sa atong nakita kaganina sa mga butang nga atong gitun-an. Una, mao ang porma nga lingin o alirong. Mao kana ang kolor nga violet o ubihon nga atong nakita. Nakita nato nga wala kini mga suok, wala kini mga ang kilid niini dili linya. Diba nakakurba ang mga kilid niini, no? Ikaduha, mao ang porma nga rektangulo o rectangle. Na? Tanawa ka ng color nga kahil. No? Okay, tanawa ninyo ang atong porma nga kahil. Aduna kini mga suok, no? Ug mga kilid. Aduna kini upat ka kilid, no? Pila ka kabuok suok di ana, no? Kita nato nga adunay upat ka suok ug adunay upat ka mga kilid. Okay, ikatulo mao ang kwadrado, no? Tuna nato nga aduna sab kini upat ka suok, no? Upat ka suok apan ang sukod sa matag daplin o kilid kay parehas. Okay. Karon sa triangulo, pila man ka suok ang anaa dinha. Adunay tulo ka mga suok ug tulo ka mga kilid. Unsa gani katong naptun-an nato nga mga porma sa butang? Lingin o alirong. Ikaduha, rektangulo o gipat. Ikatulo, kwadrado o lado. Ikaupat, triangulo o gitlo. Sige mga bata, ato pang ihatag ang mga butang nga lingin o alirong. Tanawan ninyo mga bata, unsa kana? Okay, ang plato. Okay, mao kana, plato. Ang atong plato dinhi kay lingin. Tun ipag-ayo. Sige, ikaduha, unsa man na? Kana usa ka donut. Ang malamian nga donut. Ang porma sa donut kay lingin. Ang donut lingin. Sunod, hula hoop. Nagadula ba kamo niini? Hula hoop. Ganahan kay tamudula niini. Ang porma niya unsa? Lingin. Sige, sunod. Kini usa ka orange o pungkan. Ang iyang porma kay tama, lingin. Sunod, orasan. Nakita ninyo ang atong orasan? Unsa man ang porma sa atong orasan? Tama, lingin ang porma sa atong relo. Sunod nga butang mao ang ligid. Ang ligid, lingin usab ang iyahang porma. So tan-awan ninyo pag-ayo mga bata nga ang butang nga mga lingin walay mga suok, no? Okay. So, unsa katong mga butang nga lingin? Plato. Unsa pa? Donut. Hula hoop. Pungkan. Relo, ug ligid. Okay, moadto na ta sa sunod. Ania ang mga butang nga atong na tun-an kaganina.
Ang plato, donut. Hulahop, rilo, pungkan o gigid, sila ang mga butang nga lingin. Sa atong nakita mga bata, sa atong natun-an, nga ang porma nga lingin walay suok o kilid. Unsa daw kadto mga bata? Walay suok o kilid. Busa moingon kita nga ang lingin o alirong walay suok o walay kilid. Walay suok o walay kilid. Karon moadto na ta sa sunod. Karon tun-an nato ang mga butang nga rektanggulo o gipat. Okay. Una, mao ang monitor sa atong computer. Nakakita na ba kamo og monitor sa atong computer? Okay. Ang porma sa atong monitor kay rektanggulo o gipat. Ikaduha nga butang, unsa kana? Libro. Kinsa man kaninyo ang adunay mga libro? Ang porma sa atong libro kay rektanggulo o gipat. Ikatulo, unsa man kana? Ganahan ka mo matulog din ha. Kana gitawag og kama. No? Ang porma sa atong kama kay rektanggulo. Unsa man ni? Gitawag og pencil case. Naaba moy sudlanan sa inyong lapis? Kana gitawag og pencil case. Ang porma sa atong pencil case kay rektanggulo o gipat. Kana, unsa man kana? Lamisa. Ang lamisa kay gigamit nato aron dinhi kita magsulat, no? Ibutang atong mga pagkaon. Unsa man ang porma niini? Rektanggulo. Sunod, unsa man kana? Kana gitawag og sobre. Sa daw kadto mga bata? Sobre. Ang porma sa atong sobre kay rektanggulo. Okay. Tan-awa kini mga bata. Mao kini ang mga butang nga rektanggulo. Ang monitor, ang libro, ang pencil case, ang kama, sobre, ug lamisa, mao ang mga butang nga dunay porma nga rektanggulo o gipat. Kabalo ba mo mga bata nga ang rektanggulo o gipat? Mao kana ang porma nga rektanggulo o gipat. Aduna kini upat ka suok ug upat ka kilid. Unsa daw kadto mga bata? Adunay upat ka suok ug upat ka kilid. Nga adunay duha ka nag-atbang nga mga kilid nga managsama ang gitas on. Sige, karon mga bata, pangitaon nato asa man ka ng upat ka suok ug upat ka kilid. Sige, tan-awa kini. Atong tun-an sa monitor nga atong nakita dinhi. Giingon dinhi nga ang rektanggulo nga mga porma kay adunay upat ka suok. Hain man ang upat ka suok nga anaa sa atong monitor. Atong tan-awon. Usa, duha, tulo, upat. Kanang gitudlo sa kamot, mao kana ang gitawag og suok. Pila ka buok suok mga bata? Upat. Busa, moingon kita nga ang rektanggulo o gipat adunay upat ka suok. Okay. Karon, atong tun-an asa man ang upat ka kilid niini. Tan-awa ug bantayi. Mao kini ang upat ka kilid. Usa, duha, tulo, upat.
mao kana ang upat ka kilid sa porma nga rektanggulo o gipat. Mangutan ako, pila ka suok o pila ka kilid? Adunay upat ka suok o upat ka kilid. Karon, pangitaon nato, hain man kining duha ka nag-atbang nga kilid. Mao kini ang nag-atbang nga kilid nga parehas ang gitas-on. Mao kini sa duha. Di ba nag-atbang sila? Kung atong tan-awon ang gitas-on, parehas lang. Parehas lang. Okay, so mao kadto ang duha. Mao katong nag-atbang. Usa pa man kadto. So hain man ang usa pa kay niingon man nga duha ka nag-atbang nga mga kilid. Usa man to kaganina karon ani pang lain pa nga nag-atbang. Usa, duha. O nag-atbang sila. Parehas ang gitas on sa mga kilid. Nakita na nato ang upat ka suok o upat ka kilid sa atong porma nga rektanggulo ug ang duha ka nag-atbang nga mga kilid nga managsama o parehas ang gitas-on. Sige. Okay. Karon ato na usang pagatun-an ang mga butang nga kwadrado. Tan-awa ang akong mga butang nga gipakita kaninyo. Ang format sa atong relo kay kwadrado. Okay, sunod. Unsa man na? Regalo o gasa. Ang forma sa atong regalo o gasa kay kwadrado. Ang dag nga unlan, ang iyang forma kay kwadrado. Mao kini ang gitawag og dice. Ang forma sa dice kay kwadrado. Sunod, ang picture frame. Ang picture frame dunay unsa? Dunay forma nga kwadrado. Mao kini ang Rubik's. Kinsa man kaninyo ang nagadula na og Rubik's? Na? Ang Rubik's dunay forma nga kwadrado o lado. Okay. Karon mga bata, ipakita nako kaninyo ang mga butang nga kwadrado. Relo, gasa o gift o karon atong sutaon kung hain ang mga suok o kilid sa atong butang nga picture frame. No, pangitaon nato ang iyang kilid ug mga suok. Okay. Mga bata, ang kwadrado o lado nga forma adunay upat ka suok. Hain man ang upat ka suok niini. Atong susihon og asa kini. Sa duha, tulo, upat. Adunay upat ka suok ang butang nga kwadrado. Hain man ang upat ka kilid niini. Sa duha, tulo, upat. Adunay upat ka kilid ang atong kwadrado nga forma. Kung atong tan-awon ang sukod sa matag kilid, unsa man ang atong nabantayan? Parehas kini og gitas-on. Busa moingon kita nga ang kwadrado adunay upat ka suok nga managsama o parehas ang gitas-on. Ang kilid sa kwadrado nga forma parehas ang gitas-on. Mao kana ang kwadrado o lado. Ang kwadrado o lado adunay upat ka suok, upat ka kilid nga managsama ang gitas-on sa tanang kilid. Sige, mato na kita sa
butang nga trianggulo o gitlo. Unsa man kadto? Kani gitawag og banting. Nakakita na ba kamo og banting? Kini usa ka signal, traffic signal. Kini hanger. Kini watermelon o melon slice. Kini unsa man? Party hat. Gitawag kana og party hat. Kini gitawag kana og Christmas tree. Tanaw nato ang mga porma sa mga butang. Ang tanang butang dinhi nga akong gipakita kaninyo, butang nga dunay porma nga trianggulo o gitlo. Karon atong tun-an, tan-awa ang matag kilid niini. Pila kaha kasuok ang anaa dinhi. Pila kaha kakilid. Okay. Karon, mao kini ang mga butang nga dunay porma nga trianggulo, banting, traffic signal, sapa, party hat, sapa jud. Christmas tree, hanger og slice sa watermelon. Mao kini ang trianggulo o gitlo nga mga porma. Ang trianggulo o gitlo adunay tulo ka suok og tulo ka kilid. Karon atong tunanhain man ang mga kilid og suok niini. Daw atong tunan. Akong gikuha ang traffic sign o signal sa trafiko nga makita nato sa mga kadalanan, no? Hain man ang tulo ka suok niini, tan-awa pag-ayo kay atong itudlo. Sa duha, tulo, adunay tulo ka suok. Tama ba? Okay, pangitaon nato ang tulo ka kilid. Usa, duha, tulo. Ang trianggulo di ay adunay tulo ka kilid. Unsa pa? Ang trianggulo adunay tulo ka suok. Busa mo ingon kita, ang trianggulo og gitlo nga porma dunay tulo ka suok og tulo ka kilid. Okay, magbansay kita. Ania ang atong buluhaton. Idibuho sa sulod sa kahon ang porma nga gihulagway dinhi. Una, i-drawing ang porma nga walay suok o walay kilid. Unsa man kadto? No? Unsa man kadto nga porma? I-drawing ninyo sa kahon. Ikaduha, adunay upat ka suok o upat ka kilid nga parehas ang gitas-on sa duha ka nag-atbang nga mga kilid. Duha, may naay pulong nga nag-atbang nga mga kilid. Parehas ang gitas-on sa nag-atbang nga mga kilid. Unsa man kadto? I-drawing o idibuho sa kahon ang porma. Ikatulo, idibuho sa kahon ang porma nga adunay tulo ka suok o tulo ka kilid. Sige daw, tulo ka suok o tulo ka kilid. Ikaupat, i-drawing o idibuho sa kahon ang adunay, ang porma nga adunay upat ka suok nga, upat ka suok o upat ka kilid nga managsama ang gitas-on sa tanang kilid. Unsa man kadto? Ayuhon ninyo pag-drawing mga bata, kinahanglan makita gayud ang managsama nga mga sukod o gitas-on sa matag kilid. Sige. Sunod nga buluhaton, magbansay pa kita. Okay, mga bata, buhaton ninyo kini. Magkuha kamo og papel o lapis ug tubagon ninyo kini. Okay.
Pangitaa ang pangitaa sa lingon B ang ngalan sa forma sa butang nga anaa sa lingon A. Isulat sa blanko ang letra o hustong tubag. Okay. Unang bilang, unang numero, tanawa unsa man kanang gitudlo. Kana usa ka hulahop unsa man ang forma ni ana. A. Rektangulo, B. Lingin, C. Triangulo, D. Kwadrado. Sulat ang letra sa adunay linya nga anaa sa numero. Ikaduha, tanawa ang forma sa butang nga gipakita. A. Rektangulo, B. Lingin, C. Triangulo, D. Kwadrado. Ikatulo, sobre. A. Unsa man ang forma sa sobre? A. Rektangulo, B. Lingin, C. Triangulo, D. Kwadrado. Letra A, number 4 o ikaupat nga B lang. Unsa man kana? Mao kana ang slice o hiwa sa usa ka pizza. No? Unsa man ang forma sa hiwa sa pizza? A. Rektangulo, B. Lingin, C. Triangulo, D. Kwadrado. Isulat ang letra sa linya nga anaa sa numero. Ikaupat, unsa man ang forma sa relo nga anaa dinha atong nakita. A. Rektangulo, B. Lingin, C. Triangulo, D. Kwadrado. Sa atong nakatunan karon, hinumduman nato. Mao kini ang angay natong mahinumduman mga bata Atong hinumduman nga ang mga butang adunay nagkalain-lain nga mga forma. Ang butang adunay forma nga lingin o alirong, kwadrado o lado, rektangulo o gipat o triangulo o gitlo. No? Sa Ingles, gitawag ang lingin og circle. Ang kwadrado usab sa Ingles gitawag og square. Ang rektangulo sa Ingles gitawag og rectangle. Ug ang triangulo gitawag sa Ingles og triangle. Okay, hinumduman nato nga ang lingin o alirong walay suok o walay kilid. Ang rektangulo o gipat adunay upat ka suok o upat ka kilid. Aduna kini duha ka nag-atbang nga mga kilid nga managsama ang gitas-on, no? Ang kwadrado o lado usab adunay upat ka suok o upat ka kilid nga managsama ang gitas-on sa tanan, tanang kilid. Ug ang triangulo o gitlo adunay tulo ka suok ug tulo ka kilid. Sige, susihon nato, lingini ang forma nga naghulagway sa butang o ug isulat ang ngalan sa maong forma. Ang ligid unsa man ang forma ni ana? Pangitaa kini. Kwadrado, lingin o triangulo. Pagkahuman isulat ang ngalan niini sa kahon. Ikaduha, unsa man ang forma sa panyo? Triangulo, kwadrado, rektangulo. Sige. Next, ikaupat, sobre. Unsa man ang forma sa sobre? Rektangulo, triangulo, kwadrado. Ikaupat, unsa man ang forma sa pizza nga atong nakita? Kwadrado, triangulo, lingin. Isulat ang inyong tubag lingin ug isulat ang ngalan sa maong mga forma. Okay, mga bata, mamalandong kita. Ang tanang butang
nga atong makita dinhi sa atong palibot o kalibutan adunay tagsa-tagsa ka mga porma. Kinaiya og kolor nga sa mga hulagway niini. Sama sa butang nga anaa kanimo karon, atong ampingan ang tanang butang nga binuhat sa kahitasan. Na? Sige, karon mga bata sa atong buluhaton kaganina, ato nang ihatag kaninyo ang tubag sa atong mga buluhaton. Na? Okay, unsa man ang saktong tubag sa unang bilang? Unsa man ang porma sa hula hoop? Ang tubag, letrang B, lingis. Okay, ikaduha. Unsa man ang tubag ni ana? Letrang C, trianggulo. Ikatulo. Unsa man ang tubag? Unsa man ang porma sa sobre? A, rectangulo. Ikaupat. Unsa man ang porma sa hiwa sa pizza? Ang tubag, letrang C, trianggulo. Ug ang ikalima, ang tubag, letrang D, kwadrado. Ang porma sa atong relo. Sige, sunod. Atong ihatag na ang atong tubag dinhi. Lingini ang porma nga nagkulagway sa butang ug isulat ang ngalan niini. Unsa man daw ang porma sa ligid? Lingin. Ang ngalan sa porma? Lingin. Unsa man ang porma sa panyo? Ania ang tubag? Ang ngalan? Kwadrado. Sunod, ikatulo, sobre. Hain man niini ang porma? Ang tubag? Rektangulo. Sa pizza, unsa man? Tubag, ania. Ang iyang ngalan kay trianggulo. Okay, mga bata, hinaot nga aduna kamoy nakatunan sa atong leksyon karon, no? Salamat kaayo sa inyong mga pagtuon. Mga bata, gusto kaayo ni teacher nga kamo permi nga magtuon aron masabtan pag-ayo. Tan-aw ninyo ang atong video aron masabtan kaayo ninyo ang mga leksyon nga gihatag kaninyo sa atoang mga modules. Mga bata, mao kini ang angay natong hinom duman, no? Hinom duman nato nga ang mga bata nga makugihon, dako ang puruhan nga magmalampuson. Kung gusto kamo nga mahimong lamalampuson, magpugi kamo sa pagtuon. Mutanaw kamo, mag-research kamo, no? Mutanaw sa atong mga videos. Ug maulang kadto. Bye-bye! Mga bata, i-invite ang inyuhang mga amiga nga susama ninyo og grado aron makatan-aw niining atong mga YouTube. Pwede nyo kining i-share sa uban aron daghan pang bata nga makakaton ug makatuon sa atong mga videos nga atong gi-upload dinhi sa atong channel nga MTV Pagbasa sa Sinugbuhanong Binisaya. Na? Okay, maulang kadto. Bye-bye!